Good day, iDocuers. Welcome to our documentary channel, iDocu by Jean Paul Siniel. In the past days, various members of the Communist Party of the Philippines and the New People's Army have surrendered to the Philippine government. All of them have said that inside their movement, their innocence about the truth behind the CPP, the NPA, and the NDF was exploited. Just recently, a young lady of the Atamanobo tribe in Talaingod, Davao del Norte, who has been used for international solidarity works and fan generation of the CPP, NPA, NDF, narrated to us her sad experience while inside the party. She is Rurelyn Bay-ao. Gusto na ako magdula pareha sa ubang batang-on niya. Mag-enjoy nila ang pagdula sa kinaiyahan, sa paglangoy sa kasapaan, sa pagdula sa mga kahoy. Ug kana gikawat sa ako ang pagkabatan-on. Unsay nahitabo nako? Ang ako makauban suod nga mga higala. Ang tawag nila sa ako ay kailanlan. Ug karon gusto nako ipahibalo sa tibuok kalibutan ang akong istorya pinaagi sa akong pagsaysay. Gusto nako mabuhi or mupuyo pareha sa ubang mga batan-on nga naa sa ila ang kagawasan ug maanindot nga kinabuhi. Ako si Rurelyn, ang anak sa kinaiyahan ug kabukiran nga kami, ako, usa ka Atamanobo nga gikan sa Mindanao, sa Talaingod, Davao del Norte, ang maanindot nga Pilipinas ug Mount Pantaron Range kung asa mao kini ang among kalibutan, among kinabuhi ug ang among ugma. Ako kanunay nga uhaw sa alam og kining ginatawag nga edukasyon. Pero dili ko gusto nga kanang maharuhay ang among kinabuhi. Kanang simple lang kung asa naa diha ang paghigugma sa isig kaingon namo ug ang paghigugma sa kinaiyahan kung asa layo mi sa kaguliyang, layo mi sa kagubot para ma-exercise namo ang among tradisyon ug kultura diha sa among yutang kabilin. Ingon sila nga ang tinuod nga plunderer, ang tinuod nga muhikaw sa among katungod ug ang pagdepensa sa yutang kabili ug sariling pagpapasya o sariling paghukom kay ang gobyerno kana ang giingon sa amoa when I was in salubpungan na ang akong edad ni adto kay 7 years old ko tong pag-eskwela nako sa Lumad School. Kaming mga kabataang IP, gigamit ming hulagway ng CPP, NP, NDF sa ilang international solidarity work sa ibang sa ilang nasod para makakuha suportang pinansyal. Maong ang international community o ang among mga funders, dali ra kay sila nga muhatag sa amoa kay grabe ang among pagpangatik diha sa namo sa government. Then last 2019, gipadala ko nila sa Thailand, sa Chiang Mai, Thailand, tulo ka beses, o gipadala ko nila sa South Korea, o sa Hong Kong. Ang tumong ni Ana o tinguha kay para makakuwag suportang pinansyal para sa political movement diri sa Pilipinas, o para kanang mudaghan ang muapil sa NPA o pagkaon nila.
ang ilang pag-addo sa ako as a laing nasod nga ginapadala ko always since 2019 kay dako among nakuha nga pondo. Ang bahin sa kwarta ni ana kay 60-40. Ang 60 ana kay mapadong sa NPA mismo para sa pagpalit sa ilang mga pagkaon, pagpalit sa ilang pusil. While the 40% ay ginahatag sa para sa pagrally namo sa una, para sa pagpalit sa mga placards. Ang ginatudlo or ang trabaho sa CPP NPNDF sa Amoa, para ako, kami nga mga estudyante sa Lumad School nga ginatawag nila kay mahimong maayong sunod nga mga kadre pinaagi sa paghatag nila sa amuag mga padepa pambansa demokratikong paaralan. Unya nakapaloob ni ana mao ang hamon ng kabataan, kasaysayan ng Pilipinas, kung asa mauna ang kauban sa curriculum or kanang background sa curriculum ginahatag nila sa tanang Lumad School diri sa Mindanao. Last month kay naka-attend ko sa nag-lecture about kini sa epralo kaning customary law. Dito nako nakita og napamalandungan nga ang NCIP or kaning National Commission on Indigenous People nga sila pod ang una nga nagadepensa diha sa ancestral domain, diha sa mga indigenous people sa mga grassroots community. Og diha nako nakita nga dili mali ang NCIP or wala sila'y mali diha sa pagtabang sa amua. Kay matud nila sa mga front organization katulad ng mga sabukahan, Pasaka, Civil Schools Network og uban pa kay ang NCIP nga through free prior informed consent o gining FPIC mao daw na ang tulay para makasulod ang mga dambuhalang mining companies diya sa among komunidad para minahon kini o lagingon kini, which is dako nga mali o diha nako nakita nga ang tinuod nga daghag kamalian, ang tinuod nga daghag gihimo nga pangpangdaot sa amua kay mga CPP NPA diya sa among community. Tung last 2020, kana nagsugod na ko og eskwela og college. Then kana nag-took up ko og EB Political Science. Og diha sa kurso na akong gikuha, daghan kog realizations nga nindot man di ang government nga ang revolutionary movement ng CPP-NPA kay bias. Dili gusto sila og kalinaw, dili sila gusto kalambuan og development diha sa among komunidad. Sa akong mga higala, suod nga mga higala sa una nga anaa pa karon sa organisasyon og nahimong membro sa New People's Army nga dili pa kaayo ulahi ang tanan para mag-realize o magbago, para makita nato kung kinsa gyud ang tinuod nga nagserbisyo sa katawhan. Kay ako mismo, nakita nako kung unsay tinuod nga ginabuhat sa CPP-NPA o kini mga front organization, ilabi na ang ginatukod, ang gitukod nila nga 10 Lumad School diri sa Mindanao. O gusto ko nga, through my story, kanang ma-open inyong mata kung unsa gyud ang nahitabo, kung unsa ang tinuod nga ginahimo sa New People's Army diya sa mga IP community. Right from the mouth of Rurelyn, she expressed that it was the Communist Party and the New People's Army who deprived them of their rights to development and improvement of themselves within their ancestral land. She added that they were used to fight against the government,
which left them in poverty and chaos. They only wanted a simple life where they can exercise their culture and tradition. But when the New People's Army stepped on to their sacred mountains and treasured way of life, everything was ruined. May the state give justice to them who have been oppressed by the self-proclaimed fighters of the poor. Friends and iDocuers, thank you for watching this docu-vlog. God bless you all. Please like my Facebook page and please do subscribe to my YouTube channel and please click the notification bell for you to be alerted once we have new uploads. Para sa iDocu, ako, si John Paul Siniel.